is a wonderful and amazing gift. Kini nga mga hiyas usay siya ka kahigulungan og hinindot kaayo nga mga hiyas. And it's a gift that has been passed down for thousands of years. So kini nga gasa gikahatag kanato sa gikan pa sa mga agi nga mga katuigan. So then it is now our responsibility to turn this gift into a flame. So atong kapangakuhan karon nga pasigaon kini nga hiyas ingon nga kalayo. And then to pass the gift on to the next Dayon generation. ipasa kini nato ngadto sa sunod nga kaliwatan. But it takes a lot of fanning. Pero nakinahanglan kini og daghan nga mga pagpaypay. It takes a lot of care for our life with the Lord. Dayon nakinahanglan kini daghan nga mga pag-atiman sa atong pagkinabuhi diha sa Ginoo. Maybe just a few points that I would like to encourage. Doon ay pipila ka mga butang nga akong idasig. Right now, some brothers, maybe I think especially the brothers from the church in Carmen, are like a hot spark. So naghuna-una ako sa mga igsuon dito sa Carmen nga doon ay init kayo nga pagkidlat. There's something so good about like a fresh gift from God. So di ba nindot kaayo paminawon nga doon natay presko kaayo nga hiyas gikan sa Ginoo. But then there are also things that need to happen for that to turn into a flame. So kinahanglan po na siya nga dili lang kay baga kundi mahimo gid siyang kalayo. I will talk about this more this weekend, but the first thing is that we really need to know the Bible. So daghan ko na unta sa hisgutan ining panahon na pero ang pinaka-importante gid niya nga hisgutan is kanang mahigugma ta sa Biblia. There is a story some older saints would tell about their times preaching the gospel. So doon ay mga sugilanon sa mga tigulang na nag-isgot may tungod silang pagwali sa mga balita. There was a group of brothers who were just newly saved and they loved the Lord and they just wanted to preach the gospel. So doon ay pipila ka mga tao nga bago pa nga luwas dahil gusto na sila nga magwali sa mga balita. So they would go talk to people about the Lord. So ila din gisultihan ang mga tao may tungod sa Ginoo. And they would ask them, "Can I show you a verse from the Bible?" Then ningon ni siya nga pwede ko makapakita og bersikulo diha sa Biblia. But because they were so new, they did not really even know the Bible. So katong nagwali nga bago pang magtutuo, bago man sila, wala sila kabalo sa mga bersikulo sa Biblia. So for every person they talked to, they just flipped to a random spot and pointed to a verse. Dayon sa tanan nga tao nga ilang masugat, then ngita kaning bersikulo, ilang nang paspasan og kwan dayon kana mo na nga bersikulo. But they felt like this is the exact verse that they needed to be saved. Dayon may nga din silang akini, mao gini nga bersikulo sakto para maluwas sila. And then the Lord is like giving them the verse that person needs to be saved. So katong Ginoo daw naghatag kini nga bersikulo para katong nga tawo ilang walihan para maluwas. But after like a few weeks of doing this, they would try it and then it would stop working. Pipila ka mga simana ang gilabay, ilang itistingan to, pero murag wala naman epekto. And then at a certain point they realized the Lord is telling us we need to actually know the Bible. So doon ay butang ilang nabantayan nga nag-ingon ng Ginoo nga kinahanglan mahibalo sila unsa ang Biblia. We can't treat the Bible like it's like a magic trick and just show someone the right verse. So dili man gud nato mahimo ni nga ang Biblia kuhaon nato mura siya magic. But eventually we actually need to know what is in the Bible. Pero kinahanglan gyud ta masayod nga kinahanglan nato ang Biblia.